manan sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Jam. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nagulungan, nanghihinayang. Nabalitaan ko. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang tumatatampo nagdasingan nga Jam. I love you, Jam. Nerson, Seryoso ko. Oo, naibaw ko nga naskwela pa ta. Pero gusto kong maibaw ka nga seryoso ko nimo. Nerson, sorry. Pero dili pa ko andam nga masud og relasyon. Magpaabot ko, Jam. Nerson. Hoy, Day. Unsa ni ka tinuod ako nadunggan nga gipanguyaban ka ni Nerson? Oday. Anya, gisugot nimo. Ay, wa pa, uy. Ha? Nga naman. Unsa ba gidugaya nimo, ha? Buutan man siya, Day. Taro nga pagkalalaki. Dili sama sa uban diha nga bisag kinsa nalay babae. Nahibaw man ko, Ana. Pero unsa man ako nga, wa magit ko'y feelings para niya. Ang feelings makatunan ra na. Kung makita nimo kung unsa ka maayo ang tao diha nimo, kung unsa ka kapinangga, kung unsa ka ka-love, makatun na kas paghigugmaan ng tawhana. Day. Tinood ka? Gisugot ako nimo? Nerson. Thank you, Jam. Ako isa di mo nga di gid ka mamahay. Kay di ko makahimo sa pagpasakit nimo. Salamat, Nerson. Nak, pasensya na ka, ha? Di isa ka magka-eskwela karon og college. Ha? Nga naman pa. Ay, di pa man yun namo kaya ni mama ni Mugod. Nag-eskwela pa man imong mga manghod. Siyempre, siguroon ako nga makahuman sila bisag high school man lang sa manimo. Mao nga pasensya na kayo na ka. Pa. Maoday nga nag-uul ka? Oo. Kay gusto mo kinunta na ako makaskwela o college, good. Tabangan ka. Ha? Unsa may mahimo ni mo nga? Wa pa man kitrabaho. Ang iyon ako si mamag papa nga imoon kang scholar. Sure ka, Nelson? Lagi. Tabangan ka. Uman sa itong graduation, makikistorya ko ni mama o papa. Okay na, Jam. Nisugot na sila si mamag papa. Tinuod? Thank you, Nerson. I love you. Thank you. Unsa gitubag nimo? Thank you. Ay, kung katawang ibang. Hoy, kinsa may dili magkatawa nimo, uy. Kaway buot nimo day, uy. Kasakit na sa part ni Nerson nga nag-I love you siya nimo. Unya gitubag ra nimo thank you. Sa tinuod lang, Day. Dili pa magkukuandam nga mutubag niyo og I love you too. Kaya pag kay gusto niya, no? Tuganagot sa tinuod, Day. Wa pa ka ma-in love ni Nerson? Ha? Day Jam?
Wa pag yun. Pero, dako ko butang kabubuton niya. O dili na ko siya kayang pasakitan. Girl, mura gyapon kag nang gamit, anak, girl. O gabi ni mo, masakitan raw niya siya kung may bawas sis tinuod. Og mas grabe pagid ang sakit, anak, girl. Day. Oh, si Nurse na saning nag-chat. Klaro kayo. Ay. Oh. Uy. Dili man di ay. Si Aaron man di ay ni. Ano nagparamdaman ni siya? Oh. Nanawag ka. Hello, Aaron? Ay, Waps. Basta. Mauray tuyo niya ni mo? Nangumusta ra? Oo. Unya, nakikchika-chika. Lingaw naman sa siyang kasturya. Galawang Aaron. Ensa? Ingon anak gina sis mga babae nga iyang matripanday. Og basin og bet kaniya maong ikaw may target niya karon. Likayin na ng daan before na manguyab nimo. Day. Ay, nga naman ko. Dali na mawa si Aaron sa kung anak-una. Muram kong mingawan na niya. Ang ano mo kung makafeel ani ni Nurse Juan. I love you, Jam. Aaron, nahibaw man ka nga. Kay Uyab. Oh, naibaw ko. Pero sa una na ko nakagusto ni mo. Sa high school pa na. Ug walang ko manguyab ni mo atong higayon na kay naibaw ko nga dili pa ko kamaon magseryoso. Pero karon kayo na nako. Seryoso lang ko ni mo, Jam. Atagil kong chance. Aaron. Unsa? Gisugot nimo si Aaron? Oh. Layapag naman siguro ka, uy. Katarong ni Nerson nimo, imo ging gibinuangan? Pero malipayon ko ni Aaron, Day. Bahala ka. Magmahay ra gid unya ka, day. O garon mahumananing tanan, Day. Makigbuwag ko ni Nerson. Nayabag na gid ka. Unsa? Ano man? Unsa may saan ako nimo? Unsa problema? Wa, Nerson. Wa kay problema. Sa tinuod lang, ako mo ay naay problema. Tungod kay hangtod karon, bisag unsa ano ko paningkamot nga maka-feel og love diha nimo, pero wa gyud. Mao pasaylo ako. Okay ra, Jam. Di lang siya dako ipamugos ang akong kaugalingon. Gihatag na ko ang tanan. Pero di na ito mapugos ang atong kaugalingon nga may in love. Nakasabot ko di mo, Jam. Salamat sa pagsabot, Nurse. Dili naman matubag si Aaron. Busy lang siguro. Paabot na ako ang manawag siya. Hello, Jam? Karon na lagi ka manawag. May gusto kong ibalita ni mo. Jam, sorry. Pero, undang mo na ni nato. Unsa? Nibalik na kong ex. O na-realize na ko nga love pa na ko siya. Sorry, Jam. Nagsamok-samok ko sa inyong relasyon ni Nelson. Aaron. Mauna. Kay naay taro nga uyab gid binuangan man. Day, nagbahay na ko. Nagbahay ko sa kong gibuhat ni Nelson. Di ba ka kung si tawag ana? Gapa na na. Karon tungod sa imong gibuhat nagmahay ka na. Day, Inaamin ko, nagkamali ako. pagmahay. Mao gani akong gibati sa pagkakaroon. Gustohon man ako nga mobalik ni Nelson, pero nauwaw ko sa akong gibuhat. Dili na sa ko gusto makapasakit pa og balik.
Maong mas gipili na ako, dili na lang gid una musud og relasyon sa pagkakaron. Dinhin na lang kutob, og daghang salamat sa pagkagaling akong tampo. More power sa RMN. Mo kita mga higalan kaagi ni Jam nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nakalahan nanghihinayang. Nanghihinayang. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jinjin, 28 anyos. Nagpuyo sa San Remigio ug kasamtangang nagpuyo karon sa syudad. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron ihisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Moadto kag Cebu? O ma, Pero nak, mamay kay kaila dito. ma, ay kabalakan ako. Good, dako naman ko. Kaya naman ako ang akong kaugalingon. Sigurado ka? O lagi ma. Panahon na sad nga ako mobawas ninyong papa. Jinjin anak. Naamang ko'y nakita nga daghang job posting dito. Ato lang ko dito mga pagtrabaho sa Cebu, ma. Nahala, sige. Pag-amping dito ha. Panawag ba yung damo din eh. Oh, ma. Linya lang da, miss. Mo ni linya para sa interview. Murag, mo na last na linya ay. Salamat, miss. O, isa pa yan. Maayo untag madawat ko eh. Gabiing dako na. Miss, Oh, nang-apply po ka din eh? oo. Oh, sir. Nagwat lang ko sa resulta. Ay, parehas na ito eh. Tawad ako di si Gwen. Ayaw lang pag-share na ko eh. Gwen na lang. Manay kasagaran itawag sa ako mga friends na ako. Sige. Sige, Gwen. Oh, salamat ha. Ikaw, ang si pangani mo? Jinjin. Ay, Jen. Amiga na ta ha? Sige ba? Ay, salamat in taon, oy. Parehas ng duha nga nakapasar. Lagi. Nalipay kaayo ko, Gwen. Ako sad, ho? Tawad ay, asa magkampauli ron? Ang tinuod, pabitaw ko kay Bao. First time ni nako dinhi sa Cebu. O pag-abot gid ako dinhi, nangita din kog trabaho. Ay, mao ba? Adto na kakasa akong giabangan. Naman ko'y makanting kwarto dito. Ha? Ayaw kabala ka, uy. Dili ko daw tang tao. Dili siya tikahilabtan, no? Kaya parehas na nga babae. Ikaw, Gwen. Gabi naman kung kaayo, good. Tingali kung siya niya mahitabo ni mo nga. Wa man di ay kay kaila din, hi. Kuan, may mo ra? Okay ra ni Okay ra lagi. Konsensya pa na ako kung si Bako doon ay daw ta mahitabo ni mo. Kay kita mo ilas nga nagkuyog. Sige, Gwen. Salamat. O sa kay maayo kung anhin na lang ka na ako. Mag-usa na lang ta og boarding house ba? O nya, mag-share na lang ta sa bill aron nga, kuan. Dili kayo bugat na ako ba? Nya, dili siya kay bugat ni mo? Okay ra ni mo? Uy, okay ra kayo, uy. Kana pa makasave ko. Nya, di naman sa ka problema kay gamay naman lang ka o ka ng gikinahanglan nga paliton nga mga butang dinhi kay halos naa naman tanan dinhi. Pagamito naman ti kanining ako mga butang nga napalit na ako. Sige, Gwen. Okay ra pud na ako. Salamat kaayo, ha? Uy, isa pa yan. Gabiin naman di ay. Ay, salamat in taon. Kalami sa akong tug. Pait yun ni basta graveyard shift kay mabali na. Ang buntag, mga gabi
Ni ang gabi din mo ibuntag nato. Gawas ko din sa kwarto, mangita og kaon. Gutom naman. Oh, Hi, miss. Hi, Day. Hi, Jen. Mata na di ka? oh, Gwen. Kauna. Nagluto kong panihapon. Nagyapilan na natin ka. Uya, irighuman, magtagay ta. Ako na ining mga friends, oy. Ako mga friends, ay laki buong, ha? Yun, ano gini din, hi, basta Saturday night. Magtagay mi din, hi. Ha? Nasyak gid ko sa dihang niingon ang kauban akong bayot nga every Saturday night magtagay kuno sila sa boarding house. Pag-una, abi na ko binuang ra. Pero kadugayan, kada Sabado naman gyud di ay. Ug ang nakapait, kay dili ko makabalibad kay makainom ang ko og apil. Og dito ko nakaton og sugod og inom. Unya. Kumusta naman ka diha? Okay ra ma. Ay, today ma. Ako nang napada ang kwarta para puno-puno ninyo sa gasto diha. Salamat na ka. Way sa payan ma. Na? Naunsa ka? Mura man kag hubog na kainom ka? Ha? Wa ma uy. Lagi. Ay pag inom-inom diha ha. Ubay ka maanad-ana. Ma, ay kabala ka. Sige na. Pag-amping diha. Kay napakoy buhaton dire. Okay, sige ma. Amping sad mo diha. Dili ka mo ba na mo, Ron? Ay, pas lang sa ko, Gwen. Straight naman gud ang atong inom rong nangaging simana. Sige, Day, nala. Ikaw na lang yung bahala din sa boarding house, ha? O sige, way sa payan, Day. La, ngano maning akong nauwi? Mura naminod. Masahian ko ni Be. Diyan na latas trabahoan na. Maglakaw na lang ta. Taas pa mang oras. Dili bitaw kay nalayo ang atong trabahoan gikan din sa atong gipuy-an. Siya ba na, kumala ka di, ha? Oo, human ako, Day. Okay, tana. Dili manggid ko hilig og inom, Gwen. Maong dili kay kumuban ninyo. Mao di ay. Pero, mo naman lagi ka kung naatas bay. Oo. Kay maikog man sad ko nga mo balibad. Respeto na lang pud sa imong mga friends. Ay! Uy! Hay! Diyos ko! Galo ka? Naunsa man ko, uy. Tinikalit man lang ko kalupog. Okay na ka? Okay ra. Sige, padayon tag paglakaw kay tingalit malit, ta. Nga naman uy. Dili man ko makatug. Lami man kaayong inato ning tiil na ako. Ay. Maminaw lang ko music, be. Ran makatug ko. Maayo gani kinakatugra ko. Lano, bago pa gani kong nakamata. Murasad kong kapoy akong lawas. Mangita kong lingaw ron kay day off na ako. Mabarog na ko, be, para pasingot sa gabi. Aray! Agay, sakit man na pang tuhod. Agay, nga naman ni. Dili man ko makabarog. Ay, salamat, Day Gwen. Uy, sa pa yan, uy. Kining, waka kay iron deficiency? Ha? Pag-check up ko no yat. Libre na bitaw sa atong kumpanya. Day. Sa tinuod lang, talawan gyud kog doktor, mao dili ko gusto nga magpa-check up. Kay basin ingnon ko nga naagid ko'y sakit. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana,
Nga naman nakabantay kong sukad lang nga nakaton kong inom og mga makahubog, dinhi naman nang gawas ang akong mga gipamati. Tungod ka ni sa mga alcohol drinks nga akong giinom. Ikaduhang pangutana, usahay, maminhod akong naong, ingon man ang akong tiil, bisan kung naghigda lang ko. Unsa ba hinungdan ani? Kuwang lang ka kog vitamin sa akong lawas, mong pirmi kong maminhod. Ikatulong pangutana, nga naman sad nga bisan og bag-o pa kong mata, pero murag kapoy man gihapon ang akong lawas. Usahay sad, dili ko makasabot, nganong lami kaayo ikilaw og ice. Normal ra ka ni? Ikaupat og katapusang pangutana. Dunay higayon nga malupog ko, pero kung ipahuway lang nako kadiyot, maulian na masadayon siya in taod-taod. Posible ka na ako'y iron deficiency? Kung doon naman, sa kaliwat ba ni o sa akong lifestyle? Unsa may angay kong likayan o unsa mga pagkauna ang kinahanglan na kong kaunon? Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jinjin. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, anen na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problems, psychological, emotional, behavioral, ug mga drug-related nga mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede nyo ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o direktamente ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karon adlaw mao kini nga worrying is like paying a debt you don't owe. Kano gud ta magsita ginuktok aning mga problema nga labi nag mga problema sa bang tao. Ayaw na lang po nung balingan ng mga problema sa mga parinte, oy. Pwede na kang mutabang, pero let them solve their problem. You cannot give something which you don't have. Maganda tayo mangitag yung kag-uras para mutabang. Hasta ikaw, wala kay uras para si mong kugalingon. Di na maayo, eh. Okay? So, ang atong magtatampo karong adlaw, si Jinjin, no? 28 years old, nagpuyo sa San Remigio. Pero sa pagkakaroon niya siya sa dakbayan sa Subo. Punto medikal ang problema ni Jinjin, no? Sumasa na bati na to ganyan sa drama. Kisa may mataga San Remigio akong kailam, magwa man siguro. Ako din pasalamatan ng mga Sisters Chicharon. Salamat kay ma'am sa inyong pakapin. Diya sa Bulinawan, Karkar, Cebu. Dami kayong chicharon, no? So ganahan mo mukaon og nindot nga chicharon, no? Diha sa Sisters o The Sisters Special Chicharon da sa Bulinawan, Karkar. So disemistro to Abet og Midger Blanco diha sa Ginhulngan og ni Jaime Serupil sa Ginhulngan City. Gikan kini ni akong kauban diri sa Binjit Tanggihan, no? Yan ang mga taga-Inupakan Liti, no? Mga Didasi o mga Rubli family, si Tony o si Uloy. Musta naman? O mga taga Pilar Bohol, no? Trixie Claire Baay Balili, mayong pagpaminaw. O mga taga Kabadyangan, pero may gunan akong i-greet ng mga persilingan ni Brad Pipi Paradyang, no? Si Freddy o Duming Kabatingan, Norma Paradyang, yung mama ni Honorable Councilor Trisi Tan. Okay, mga taga San Fernando, Cebu, mga taga Lantawan. Musta naman dito nga akong nakaila da sa Lantawan. Mga taga Lawaan Uno, Talisay City, mga Baraga family, mayong pagpaminaw. Okay, so din na lang na ako po nadaghanon kay mawaan na ko yung oras sa pagtambag ng problema ni Kuan. Isa na to, GC. Punto medikal ang problema ni GC. GC? Sorry, Jinjin. Jinjin. Unang pangutana ni Jinjin. Nga naman makabantay kong sukad lang nga nakat-on kog inom og mga makahubog. Dinhi naman ng gawas akong mga gipamati. Tungod kaha ni sa mga alcohol drinks nga akong giinom.
Bata pa man is GC. Unsa may makuha nimo kung mainom kag alcoholic drink? Binagdaghan kayo kada adlaw gyud ka murag mahilo ang imong atay. So mao bitaw nang uban nga mainom og mga alcoholic, mo take ni sila mga protection nga mga vitamins, B-complex, ay mga ipang commercialize diha nga protection sa atay. Kaya na manggod na ma-process o makakakuan. Pinunta, kung sa makina pa, ma-purify. Masala ang alcoholic na sa atong lawas sa atay. Mo nang kanang uban nga perming yung magkuan na Jinjen, no? Perming mag-inom og alcoholic drinks, mag-develop ni sila fatty liver, mo progress nga to sa liver cirrhosis. Simbako lang mo gabi gyud kayo, liver kanang mga hepatoma, no? Grabe na gid kayo na maobserbahan niyo nga mudako ang tiyan, mag-ascites. Ascites is a medical term which means presence of fluid in the abdominal area. Mayelo ang kalimutaw, mayelo ang panit, tumanay mga tilimad-on nga nanakay sakit sa atay, no? Kaduhang concern, usahay maminhod ang akong naong, ingon man ang akong tiil, bisan kung maghigda lang ko. Unsa may hinungdan ani, kulang lang ka kog vitamin sa lawas, maong pirmi kong maminhod. Posible. Other than that, kulang ka og exercise. Kinahanglan kita may exercise, may flex diri. Bago lang gani ko, nagkat ko na ko aning, pickle, Pringkol ball? Sa matingan na to, gidulaan ako kay di na mo ko makadagan sa lawn tennis, hinay na gila kong panuhod, Pringkol ball. Tingan na to, nagpatutor ko, ayaw ba yapod? Makatabang sa imong mga joints nga move, no? Kay kinibong nga tong mga muscles, kinanglan po ni siyang gamiton, otherwise, natay gitawag og muscle atrophy due to misuse or no use. Kinanglan nga imo sa gining gamiton imong atong mga muscle sa tiil, kamot, tanang parte sa lawas para nga makuha ni siya. Dili mag-atrophy, dili mo gamay, wa nay gamit, no? So mo na ang kuan. Boy, you take also supplementary vitamins, okay? Sunod nga pangutana, ngano man sad nga bisan bag-o pa kong mata pero murag kapoy man gihapon na kong lawas. Usahay sa dili ko makasabot nganong lami kaayo ikilaw og ice. Normal ba ka ni? Okay naman sa nang ice kung init kayo pero ako ika-advise nga before you go to bed, you avoid mga bugnaw. Kay maka negative ang effect sa atong lawas aning mga bugnaw-bugnaw. I rather suggest nga before going to bed mo inom kag lukewarm water, something hot kay para nga dili mabarahan ang daloy sa dugo sa atong mga blood vessels, no? Ug kining ingon nimo nga kapoy tungod ni kay siguro po kay mo lagi na exercise, no? Kapoy ba po na musikal lingkod. Itong lawas manggod kinahanglan ni siyang kuan gamiton para nga mugawas ang atong endogenous opiates na ako na mo din na endogenous opiates, no, nga naa sa atong lawas ma-activated ni siya if we do exercise. Malugi ko mo sa mag-exercise, sakto-sakto lang, ayaw lang sa extraneous kayo nga mukulaps na ka. Okay, ikaw pa ito katapos sa pungutan na dunay higayon nga malupog ko pero kung ipahuway lang nako kadiyot maulian naman sa dayon siya ining taon-taon. Posible ka nga iron deficiency? Well, posible. No, not only iron deficiency, but also other vitamins and minerals sa imong lawas. Kaliwat kuno nila, unsa mga angay likayan, likaye ang mga high sugar and high calorie nga mga pagkaon. Kaya ba, simpong taas ang imong blood sugar, kinahanglan balikayan nimo ang mga fatty, salty foods, maintain good blood pressure, o kining mga rich in vitamins ng mga green leafy vegetables and fruits, no? Vitamin C, B-complex, vitamin D, magpainit po ka. Kaya kanang init sa adlaw na nasa vitamin D nga essential po sa normal functioning sa atong lawas, no? Kining mga vitamins makuha mo gud sa atong pagkaon. So not necessarily nga palit gyud tas butika kay mahal-mahal ba po ning uban, no? Pero kung katong na budget, you can take the ready-made na nga mga vitamins. Alright, so inaot nakasabot ka sa akong gi-explicar nimo Jinjen nung ngadto sa libuan millions nga naminaw sa tong problema
or rather programa kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan nga may mutambag sa mga legal problem. Hasta la vista until the next time from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Monison White Tatakaraman. Daghang salamat o maayo.